just received this bottle of TUGNOS, spicy TUGNOS. Nami kayo pa mahaw-bahaw. Bahaw. Timing na ibahaw diri. Okay. Ato lang suwayan kung spicy dito siya. Oh, bahaw jud kayo, gahi. Ano gahi man ni? Ouch. Maglaway na kami ba? Ngay. May video bomber na ko. Ay, palaga ma kayo. Lamig gini. Spicy TUGNOS. Shout out the concept di ay kay gihatdan ko og spicy TUGNOS. So isa pilawan na to kay basi magmahay ko. Halang din siya. Lami ni og kuan. Oh, look. So, daghan kay siyang sili. Dugnos, daghan kay sili. Si ana ra nasa bahaw. Dili kay siya asin. Bawal na kong asin pero hindi siya asin. So let's try it. Spicy ginamos TUGNOS. Lami, halang kaayo. As in halang. Okay. Na? Lami din siya. Lami. Halang pero madadara. Madadara siya. Lami. Cheat day today. So. Sumurag na siya suka. Nasa sili. See? Pwede na siya pang sudan, pwede siya appetizer. Pero mas lamin na siya og ganang nilungag na kumote, nilungag na saging. Yeah. I think so. Yummy. Palit na mo. Halang siya kung dagano ninyo. Lami. Halang lami. Yeah. Nami nga pagkahalang.
Wala talaga ako masabi. Tan. Simot sarap. Mudugang pa ko. Ayun, Mudugang pa ko. Oh, joke. Takto na. Bye.